RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago niya ng dughan mong malibuto. Palami Style. Bitwayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Kaya ko. Nagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pang imong kanino. Likod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Melba, ginaingon, bisan unsaon ni mga dili ka makasa sa imong pagkaasawa, apan doon nagihigayon nga madakin-as ka ni ining madangog na kalibutan. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa? May sakit ka sa kidney? O diabetic sad ka? Uday, mao na resulta sa akong pagpalaboratory. Og ni anay, ay, daghang king tambal nga akong gipalit para maintenance. Mauday tingali nga tagsara ng mangisog ang imo. Kay diabetic man di ay ka. Mao man isulti nila. Basta taas og sugar, dili mo barog. Maog yung tingali na, day. Pero mangisog pa maning ako, day. Wow, karon lang gani, oh. Tuy hakaw mo gani rin ron. Tanaw ba ka? Atik sad ka da. Bibi ko na, be. Pakita ko na ko, be. Lagi. Di ka dito, ha? Ablihan ko ng saper na ko, ha? Nawa. Nawa. Kita ka. Wala. Nito'y hakaw gituod. Tana dong. Pahimuslan ato ang higayon nga ng isog na. Ato tas kwarto na. Tana dayon dong Rico. Melba. Rico, sige na to. Padayon na ang mayor. Mayo kay dito'y hakaw pa na. Sige na to. Oday. Hala. Unsa man, ha? Ahak dayo eh. Nitiko ko manigbalik. Nawang. Luyat naman. Pagkapiskot biya sa di mo, eh. Paisog ka nagbalik, dong. Sige na ba? Di na makahimo ibabaos ka mag imong bana? O, nay. Na, kinilay ikasulti ko, Melba. Bahalag inutil ng imong bana. Ayaw yun pag-una-unag pudhi sa imong kaminyoon, day. Kaya kung magbuwag mo, luoy ang usa ninyo ka anak. Bata mo ay makaluluoy. Huwag man ko yun nauna nga mga bit na iba. Pero di gud ako maagwanta ning kinabuhian ay uy, kaway turja kay. Ah? Bata pa ba ako? Nagkinahanglan pa ko og lawas nun nga kalipay.
Uy, ako'y sunda, Melba. Gamay ka pa ba yung namatay sa tatay mo, day? Nangita ba kog laing laki? Wah! Kana tungod kay mahal ko kayo sa tatay nimo. Nga bisag patay na siya, wakit ko magpalhilabot og laing laki. Lahi sad ka, Nayda. Ang uban nga inahan, mutambag sa anak ang mga bit. Pero ikaw lahi ka. Oy, lahi yun. Di ko gusto binuang, day. Tinarong yun ni nga ako. Ayaw pangabit, ha? Ayaw yun, Melba. Bida sa nanging nanay na may tuwag tambagan ay. Bida. Sa'yo pa ng tiya. Kana kay inutil mo ba na pagkabit yung ka? Ha? Tuga na naglawa-lawa ng imuha de Islam. Dahil di na mo turjak gina. Pero gaw anot, mahal man ko na ko akong bana. Di ko gusto nga magkabuwag ni. Mani, paminaw. Kung mga bit ka, paningkamot yun. Gati ka masayop. O di masayod imong bana. Maayo ka, gaw. Sobra pa sa maayo. Yung pagkanto-santo sa kimtang ni mo, uy. Ang tao, abinin mo, ang tao rabagaw, kanang magpangita yun anang turjak. Labi yung kinagaw. Hindi ka mga bit. Wala, di kakatilaw na, ha? Matuog ka nga maghayang niya, manggangang mong babasa ng manganga na. Hagbay na gini nagsigid nga gaw. Nagnganga na, ha? Oo, nagnganga. Lagi. Lagi. Be. Pero mintras madapan ako, gaw. Dili lang gid una ko mga bit, uy. Mama! Dili, gaw, anot. Unsa? Mao ka na, anak. Nagkita mi ni Tulpo ganihas merkado. Ang lalaki nga imong gibastid ka ni Adto. Kay si Rico may imong gisugot. Unya, nay. Kumusta naman kuno si Tulpo, nay? Minyo na siya? Aywa pa man kuno, uy. Ug sadyang ako siyang gisultihan nga inutil ng imong bana. Misulti siya nako nga andam kuno siyang mohatag og kalipay nimo nga wa na mahatag karon sa imong bana. Unya, unsa may tubag mo, nay? Imong gi-okayhan? Unsa? Ulo ko mo okay rin na unsa ka? Ako siyang giingnan nga di ko mosugot nga mga bit ka kay dako ng sa Dios. Ako ra ba, nay, no? Gusto na kayo kung magpaturja og lain. Oh. Gilok na kayo, nay. Uy, Unsa? lami na kayo, nay. Wa man gay ko gilking dugay na kong way bana. Ayaw ha? Ay gyud Mel ba? Dako ka na sa ayaw gyud taw na. Unya, kung mulihok ang akong gana, unsaon naman lang nako. May napo-po man kong taong dias loyo kadto lang sa gamita. Paghinay lang jud para di mabali. Suway ka? Ay, di ko anang taong nay, uy. Suway. Bugnaw man na good. Ang akong gusto nay, kanang original gyud ang musod sa akong ginawaan. Kay init-init man ginang original. Ug hapit na nay. Hapit na gyud ko dili makaagwanta. Hapit na gyud nay sa ring. Mel ba? Mauna, nay. Busa tabangi taon ko og ampo nga dili ko maturjakan og lain, nay. Tabang og ampo taon, nay. Hagbay ra na kung inampu ay, Mao man bitaw nang wa pagyud ka maturjak kiglain. Kay kanunay kung nagampo alang nimo. Pait tabi ani akong kahimtang, uy. Kundi palang buutan akong bana ay. Unya nahigugmasad ko. Hagbay ra gyud kong nagpaturjak og lain. Ayaw lagi. Kay dako nang sa Dios. Ayaw gyud Mel ba? Pait tabi ang imo dong, uy. Patay naman gyud taon na, uy. Sagdi lang gud day. Ang importante nga nagkahigugmaay ta. Sige lang ta ginigugmaay ani. Pero way turjak kay. Pait tabi sa daan ni, uy. Isulog na lang imong brief, uy. Sumura naman tao nagluy ang nagsanga ng imo, uy. Igda lang day. Igda na lang day. Hagkanan ako ng imo. Tag-as naman yung bungot na ko day. Gilok naman kayo. Mas may pag mga tuog na lang ta. Way lami. Way ayo ning kinabuhi, Pe.
kinsay ni ada ikaw maninigaw, Milba. Sa imong tuyo, ha? Dili na nako maantos gaw anot. Hawang nagid kayo akong pamati. Mao nga ni ako kay sugoon ti ka. Sugoon? Usay sugo ni mo nako. Adto astol po ka. Ingna siya nga musugot ako nga magkita mi. Yung motra, hugot tingin ang desisyon ni mo, ha? Lami yun kayo ng ikaon o gahi gaw, no? Oo, gaw, lami. Gud kayo, gaw. Kakanuno na kayo kong gahi, gaw. Uy. Busa lakaw na, gaw. Ato astol po. Ingna siya nga gusto ko makikita niya. Ingna siya, gaw. Putlon lang tani atong pagkaigagaw, gaw ba? Ay, ayaw, pangunay. Kanunan, hindi mong gagahi, taos. Basta, kuhan gaw ka nang, sige, tabangan tayo ka makakaon ka gahi-gahi. Sige, ato na ko stolpo. Makatino lagi ko ni mo, Milba. Huwag ka na. Sige pa, Tulpo. Sige pa. Ka na. Huwag ba yung akong po? Hindi ka po. Champion sa ako. Ginasang imong baon. Butsahan. May kapakuan namin. Kaya nataasap ka na ko. Padayon na nabi. Sige na, Tulpo. Gusto na kayo ko nga mukhaon, anak. Hina. O karon day. Ano dyan? Baya ko. Salamat ha, Tulpo. Ngayon mo kong gitagbaw sa lawas nun nga kalipay. Happy kaayo ko. Basta ko. Bagay ko ni mo. Kay bisan og may usa ka na kaanak. Hugot pagyapon ka og angay. Ang angbi. Dako og taas man ang imo. Busa dili na ti kaibuhat. Kung idlawon ko, tawgon lang dayon ti ka, Tulpo. No. Di ko gusto og ingon ani nga relasyon. Ang akong gusto nga buwagan mo ang imong bana. Magtaban ta. Kita na ang magtipon og puyo. Sige na, Milba. No. Dili ko makahimo og buwag ni Rico. Dili, Tulpo. Mahal ko siya. Gihigugma ko ang akong bana. Ginoo ko in town kanimo, Milba. Nganong nagbudhi ka man sa imong bana, uy. Dako ka ng sanak. Igo lang ko nga nagpatambal sa gibati kong kahidlaw sa lawas ng kalipay, nay. Apan dili ko makahimo og buwag sa kong bana, uy. Dili, nay. Ay nagpakitang Tulpo, ha? Ayaw na baya yun. Nagsabot ra ba minay nga magkita mi karong hapon. Unya kay ganahan man sad ko. Ganahan mo ko makikita niya, nay. Pero di lagi nako buwagan si Rico, nay. Ay, nahala. Anak na lang. Pero ayaw yung buwaging bana ni mo, ha? Ayaw biya yun. Kaya dako ka na sa Diyos. Nakasabot ka, ha? Dakong sa Diyos ang pagpaturjak mo og laing laki nga dako pang buhi ang imong bana.
Nagpaturjak yun ko ugusab ni Tulpo. Apan wa ko buwagi ang akong bana. Kay maluoy ko sa bugtong namong anak na magkabuwag ang ginikanan. Maluoy ko sa akong anak. Mao katong kasama ang kaagi ni Milba dinhining tulumanon. What's the style? Naruoy sa anak style. Kini mao sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN drama.